isgutan. Ang tinuod nga kaya mga pastor sa region, mini na nga magtutudlo, dili na tinuod nga magtutudlo kung kaluwasan ng isgutan. Ang tinuod nga magtutudlo, maurag yun ang mga pare sa region, ha? Kung na'y masakitan, pastor sa lang sikta, mini na nga magtutudlo. Pastor sa Bunakin, Baptist, Methodist, mini na nga magtutudlo. Ang tinuod nga magtutudlo kaya sa Diyos, kana lang mga pare. Kana lang yung mga pare, mga isuon, reliyon. Kutob sa Magdani sa Katoliko, mini na nga pundok, dili na reliyon. Gigamit lang nila ang pulong sa Ginoo aron sila makanegosyo. Ibasa naman itong granihan ni Brother Chandray na ang reliyon gigamit sa pagpadato at umasaw balik mga isuon ang 1 Timoteo 6:5. So, sakit no, pero gipahayag na nadaan sa itong Ginoo, niya kami igo na lang may nagwali sa gipahayag na sa Ginoo. Ayaw na ninyo gamitang Biblia against Katoliko, kaya wag mo'y utang kabubuton. Gamitan na ninyo Baptist versus Iglesia. Iglesia versus born again. Kamuray pag unay-unay. Ano man, amo ng Biblia, ayaw may unaya. Nagpaputokapi na mo. Nahambugiro na kayo mo. Mura nagkamo ang nag-compile sa Biblia, dili kamo. Okay, mga igsoon, welcome sa Espiritu Hanong Gasa. Nang atong pagkasigutan ron mga igsoon, no? Mag-react lang ta aning video aning CFD nga si Tagum Chris G. Naulaw na ta. O, tumugog na dungga no, makita man ninyo nga kumbaga ang mga laing sikta, ang mga pastor na kumbaga gihukman niya nga mga instrumento sa yawa. Og mo ni ang pagkatubago ni Uncle Nolino kung unsa bagid ang kamaturan ani nga ya magigingin lang ng yawa ning mga pastor o laing sekta o bising insa nga mga founder o nga nagtukod og sa kapundok nga nagawali sa kamatuoran. O sigutan po nato ning giwali ni Padre Darwin nga Biblia dili gamiton sa mga pastor badiha og sikinsa dia nga mga ministro nga gamiton sa pagdebate sila sa Katoliko. Kumbaga sila foundation, sila nabuhat. Kumbaga dili daw gamiton, dili ihukom ang Biblia kay sila daw lagi ang nag-compile sa Biblia. O sa man ni katinuod ko nga ilaham ang gining angkon ng tanan diri butang sa kalibutan ilaham sila mo tag-iya. Labi na ning Biblia. Ang kuto ba sa magwali nga dili sakop sa Romano Katoliko, iya bugod sa yawa. Kana lang pangutana ko. Kung nagbasa sila sa Biblia, boy, tama nang pagpangoros, gipatay nila si Kristo. Kay naman na sa Biblia, siya raw wala mo kabasa na, kamo magbabasa maminaw. Ang mahigugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios. Kay ang kalibutan karon dili na iya. Nana sa Biblia. Unya karon kay ila namang angkonon ang Biblia nga sila nag-compile. Nya ang sama na. Nya maila man pod ang punuan sa iyang bunga. Amo nang mga CFD, grabe isog na kayo naghukom. Para nga I'm sorry ninyo, ako na lang mga sorry ninyong mga pastor, mga maayong pastor kay na may pastor gipili sa Dios. Kawas atong mga bad nga pastor nga nagtago sa inyong kaugalingon nga kinaya. Ako bisan ako nasakitan ko, naulaw na ko sa Ginoo, naghangyo ko, nagpandong ko sa mga kamot kay sa akong kamot parang bunyagan mo sa kalayo sa espiritu, binunyagan naman mo sa inyong mga reliyon. Ano nga, ako atanan, ginasulti na gid na ko na mga i-share ninyo ni. Kung maanhi mong pastor, mga pare, nakasabot na ko, magpandong lang ko. Dili ko magtukod, wala ko nagpa-rehistro. Tama nang giingon sa ano. Sa pare ba na siya, o pastor ba na siya nga isog kayo nga nagahukom. Magaingon pag yun nga, iya na sa yawa. So, ang nagahukom, pagkahukman usab, yung paghuman na mag-ampog ama na mo. Matuman ang pagbuot din sa yuta min sa langit, pasaylo kami sa mga salingon sa pagpasaylo. Asa na mapagpasaylo na boy? Tama nga yang cross, tama. Nang cross sa iyang dughan gipatay na si Kristo kay siya nagbuhat. Siya na naghukom. Ako boy nakakita ko boy. Daghang mga pare, mga pastor, daghang mga tao dito nga nakita nga Diyos noon kuno sila pero naglangoy-langoy nun sa impyerno. Naman na dito, gihakot ninyo ang mga tao dito sa impyerno. Magilak doon ta na, magdangoy-ngoy.
kung mauna ang buhaton sa mga tao, sila ang tuuhan, di nagasalig na ang mga tao. Kung naghukom sila, gikwenta na nila ang 10%, naman na sa balaang kasulatan, aron makadawat ka sa giwali, sa maayo nagwali, bayda nimo kay dili man tanan magbawali boy. Para makawali siya, naman na dito. O kaniha, basahan ninyo na. Dili ko mahatag og verse niyo diha. Humana pagbasa ko ng imuhang yang giingon diha nga. Leyon makadato. Oh. Barag sakit kaya akong dugan boy kay ang espiritu nagsuko naman gid. Magunsa man ka magwalita nga ang tao sa kaluwasan nga kita nag-ingon naman nga naluwas na ang tao. Paminid-in ninyo ang kanagawali nyo, mahukmanon gani, kung nagpataas gani sa kaugalingon, nagsaba-saba gani sa kadalanan, yung maingon pag yun siyang wala sila nagsulod-sulod sa kabalayan, sobra pa na sulod-sulod na sa kabalayan, kanang parang magsuri-suri day, ni Birheng Maria, kana dayang na mga birthday, mag-prayer, kana dayang naipatay na dito, wala ba na sulod sa balayan? Sulod gyud. Wala nga gihapak na nila luoy ang mga pastor boy kay nagpuyo pa. Naigo pa na sila kay magpuyo man uban kaninyo. Ang pastor kung gibuhi sa gamayng tao. Nabugatan man po to nya tapos nagwali man sila sa kamatuoran. Kung aduna sila sala, ang Dios na may balo anak dili ka maghukom. Ora ako na ulaw na ko boy. Dugay ko da sa simbahan. Ang tanan namang giistorya ni Bishop sa una na tinuod jud kay ang simbahan kuno mobalik sa pagano. Yes na pagano kay ang pagano boy mugunit og balaod nga iyang balaod dili na balaod gikan ni Kristo. Ang balaod ni Kristo anaa sa balaang kasulatan. Kaya ang balaang kasulatan mo'y gamiton sa paghukom, di ba? Na unsa man ang naaman ang mga pulonga sa Biblia. Nan kumiingon sila nga dili gamiton ang Biblia para sa ilang mga Katoliko kay sila ang compile. Unya, ang problema karon ikaw nga nagsulti imo bang gituman katong naa sa Biblia nga imong gisulat. Makita nimo ang nagbitbit sa Biblia sa mga tao nagawali, pinaagi siyang binuhatan. Tama, binuhatan may ilang taon. Galibog ang mga tao na yung mga pari nga dili gani basik ang mga pari iba-iba ang ilang mga giwali. Dili ang parehas. Tama, kay na yung mga congregation, iba-iba pod ang mga ilahang napari sila, OMI, CFD, DCK, DD, Doctor of Doctrines, PIME, ug daghan pa. Daghan pang mga pari diha. Francis of Assisi, daghan mga pari. Yes, lain-lain man nagdoktrina boy, pulpito. Diya, karon. Sama man na. Pagingan lang nimog pari, nagpaman-amahan man na, maglibog ang tao. Dili mo parehas og winalihan nga naman. Okay, iba-iba man sila og pulpito kay nag-ingon man sila nga kinahanglan ang pari gyud paminawon. Mao gipasubtian. Ang problema, ikaw nga pari, nagabuhat ka. Nan karon kung pari ka bad ka sa imong parokya. Na. Pangalan ra na siya anino sa tinuod nga pari. Ano man, ang pangalan boy, pangalan lang na siya murag nanganino lang ka tungod nga pangalanan kang pari. Unya dili makita sa imong buhat. Ano, magunsa man imong pulong, imong wali nga ikaw wala nagabuhat. Na para karon ginganlan na nila ang laing relihiyon, ang laing sikta. Sikta nga iya sa yawa. Wala nagahukom. Naghukom gyud. Mana naingon sa balaang kasulatan wala kamoy katungod nga mag-awit sa akong giawit nga Dios nun. Kung wala mo nagabuhat, naam na sa Biblia. Amo masipdi basahan niyo na. Maulaw na ko. Wala akong pasabot nga nagsuko ko niyo tama, padayon lang mo pero ibadlongon ko kamo. Ano man? Kung madakunog ning kalibutan, musilaom ning kalibutan, kaya nimo nang mga tao na imong gipatambok ang mga dato nga pasudlon sa inyong simbahan. Kaya kanang simbahan nga iyong giingon mo nang arka tinukod sa tao nga naay kwan. Ako na isulti kamo po nga mga Katoliko pagbasa mo kay basi. Salamat kay sa mga uban na nagsulti karon nga nani Antikristo na natanan. Paminaw gud mo sana ay mga negative vision. Kay kanang negative vision haron himuon na tug positibo. Para nanay nakig-away nimo boy, di ba negative na? Negative. Ang himuog positibo higugma siya. Kanang nagawali pod nga nag-ana dito. Negative na no. Kinakakom.
nakasailuan na sila niya sulti ilos kamatuoran niya ayaw pagdumot. Ulaw na kayo nag-ingon gani ang Ginoo ay nakamug debate langay-langay lang na. Tama gid. Pero tungod manggod sa ilang sinutian, kung maingon pa gyud si Father Darwin o sa kanang unsang mga CFD, nganong sila man kunoy atakihon, tanawa gud ang mga sinultian ninyo, nganong nanghilabot man pud mo sa uban, nanghilabot sa mga albularyo, nanghilabot sa mga hilot, nanghilabot sa mga tawo naa sa ubos. Unsa man na? Para lang yung nga pari mo, dili mo paminahon. Nga ako binunyagan man ko sa pari. Katoliko man ko. Nga ako nakakita mga ko si Papa Jesus nagahilak, si Bering Marie nagahilak, nagbot-buhat ta. Ug mga Dios nagbot-buhat tag holy land nagbot-buhat tag mga ribulto nga atong giludan nya nagluhod diha. Ano mo nga ilam mo gid i-insist mo gid nila nga kumbaga dili gid na mao ang Dios ning ilang gibuhat nga kuan mga rebulto na dia. Boy, ako na kay ko. Kay mo nang ingon nga mantigo gid sila, maayo gid sila manulti. Ay na ang mga mini magtutulo, maayo manulti. So kanang pingon nila nga magyamiid sila ba kung mahisgot tag balaang kasulatan kay magbuhat man na sila mga English term nga lisod sabton sa mga tao. Kunya magbuhat-buhat og istorya, naapay mga pare magbuhat-buhat og istorya, nahuman lang inuras, nagbuhat-buhat kag istorya. Duwa gyud nasabtan. Nga naman sa Biblia, bantayan nyo ni magtutulo, magbuhat-buhat og istorya gawa sa balaang kasulatan. Nga kana basahan nyo na. Kung maingon mo nga dili na ihukom para sa inyong ang Biblia para sa nagbuhat. Ya unsa man nato ng Biblia? Bitbiton lang nato, nya magdala ta og kanang lain nga mga pulpito. Kapag sila ra pinigo sa. Ako bay wala man koy katungod sa kalibutan kay dili man ko wala ko ng parehistro tama na giingon niya. Kaya kung magparehistro ko na ako after. Kay magbuhat man kog baylos. Tama? Tama kung na ako'y buwas o baylos, na ako'y mga board of trustees. Yan na akong board of trustees, na ako'y vision sa akong simbahan. Yan na ako'y mission. Karong mudaghan mo. Pero ang ako ang vision man, gisulti na sa Diyos nga siya mubalik sa dili kalino kung dili espada. Mora na iyang vision. Negative. Pasaan na inyong kaugaling cross. Sunod ka mo ka na mag-antos ka mo, uban ka na ako. O mga negative vision. Mudahunog, mulinog, mubagyo o negative vision. Unya ka naamang ko mission. Lumaabot man panahon. Unsa atong mission? Kinalang magpabilin tang malaw tayon. Biyaan ang kabalaka. Tama? Tama gud. Tapos magpapandong sa kalayo sa espiritu. Dili na mubalik kung diinta, nagdarota, nagpugas ta di na mubalik. Kinahanglan pagkitaon nimo ang mga tao sa imong buhat. Dili igo lang sa pulong. Naman na sulat ni San Pablo, pagkitaan daw ko sa inyong pagtuo nga walay buhat. Tama. Napakitaon ko kamo sa akong pagtuo nga dako binuhatan. Nya tanan akong gilasulti sa espirituhan ng gasa. Ang problema boy kay kita upan niya po ang ilang mga mata. Gipiyong ang ilang mga mata. Nakakita na sila ani oy. Amo na nga, mo nang sumbi nga ang pagkisulti ni Kristo katong espirituhan ng pagkabuta. Kani musuko sila ani. Anong lang itirahan asa ko wala wala ang espiritu. Anak. O busa sadaan sila. Ano man? Nana sa balaang kasulatan. Kinsa pa man ang paabuton nga magigusay saman ni Elias. Kinsa pa may paabuton nga maminaw sa espiritu haron isulti ang mga tinago ni Kristo, hubaron ang silyo. Kinsa pa man nga bisan inyong panudan inyong padid-an sila wala man sa binuhatan. Bisan sa kanang pagwali-wali, bisan kanang pagsapa-sapa, pagdebate wala man sa balaang kasulatan. Bisan kanang nag-ilog og simbahan wala man sa balaang kasulatan. Duha og tulo nga maghisgot kanako ana ako kaniyo ang kontemplo inyong kasing-kasing. Tukura inyong tulda naa man na. Bisan sa seremonya sa gani sa Katoliko naa na dito nag-ingon, di ba? Nag-ingon siya sa imong apostles duha og tulo nga maghisgot kanako ana ako sa imong taliwala kay ang akong templo, ang akong simbahan, ang akong kasing-kasing inyong kasing-kasing. Yan ano siya tagtukod og templo. Sige tukod Israel. Sige luhod pabuhat anang mga ribulto na nagbuhat. Nagluhod. Bakakon. Padis Dios dili. Dios gud. Wala ko nag-ingon ha kay bisan na ako ang sapi ding akong gitambalan di inta mo gilain. Mga tinuod nga karnero. Na mga ribulto. Wala na igahom boy, wala boy. Kamo ang gamhanan kung magbuhat mo. Wanang pareho po na nato ang bad din eh. Tama gud. Hait gini.
Kung miingon sila nga, miingon ng kinsa ng pastor na, pari na, o kanong sa pari na siya, o unsa na, Safety. safety, sa safety, pari na siya. Mm. Nga, iingon sila nga, Catholic defender. sila ang tuuhan. Niingon sila nga, sakit gini, hait gini ha. Niya, yung hait nga gisulti, na sa Biblia. Wala. Basahan na yung 1 Timoteo sa sinugdanan. Basahan nyo na sa ending, basahan nyo na. Dili mo maigo na. Itong pangulo sa simbahan o katabang sa simbahan. O dili, katabang pagin sa simbahan, tanawa diha. Oo, katabang Sa sulat ni San Pablo kay Timoteo, kamo, katabang makamo sa simbahan, kamo, mga safety. Ano man dahil ko, ang mga... Maulawan ako kay Katoliko tinuod ba, day? kong Katoliko. Katoliko ko, nag-ampo ko, ama na mo, kinantumanon, gina. Matuman ng pagbot, din sa yuta min sa langit, ang kanano na mo sa matag adlaw. Ihatag ka na mo karong adlaw, nangayo, karong adlaw. Pasaylo kami sa ingon sa pagpasaylo. Na, kanon, mao na ilang giwali. Unsa man na? Pakaulaw sa Tama, Diyos. Ha, tama na yung giingon sa Ginoo. Kung pakaulawan ninyo ako, ikaulaw usab ka mo sa anak sa tao. Boy, ikaulaw na gid nako. Ang akong reliyon diin ko gibunyagan. Gikaulaw na ko ang mga pari. Gawas atong mga maayong pari. Ang problema boy, kanila gyud dili na matulon kay ako, mingon sa unsa na sinuli, dili ko pari ha, dili ko pastor ha. Dili wala ko nagbunyag ha. Nanambal lang ko. Kaya adunay sakit nga adunay kayo, adunay kasakit ng sangput sa kamatayon na nagtambal ko sa sakit nato sa espirituhanon. Sa sakit sa espirituhanon, kaning pa-Dios-Dios. Nag-angkonta na ang tinukod ni Kristo kanang atong simbahan dili. Ang Katoliko universal. Unsa man na naludlo ko na sa una mo na. Dili ta magdebate. Dili gani mo tuog exorcism, hinganlan ta kan kanang nag-orasyon. Amahan namo manggapon ang gipanungod mo na naglibog ang mga Katoliko. Naglibog, nagatubang sa patay, manguros. Magatubang sa simbahan manguros, magatubang sa pari manguros, mukaon sa hostes manguros unsa man na. Unya dito sa minatay butang ang cross sa to papatay. Ang klaro man nga ang cross tunglo. Gibalaan na ni Kristo ka dili sa gustong tandaotan nga patsyon. Apan gigamit naman hinon ang iyang gibalaan. Himog panangil, himog habak. Mawala ka ng daotan kay mingon man na ayaw sa ni patya ni amahan nag-worse ni ako pa ning kalutan. Nana sa balaang kasulatan, siya ro wala mo kabasaan na katong usa ka agalon, di ba? Tong magbalantay sa sa paras, di ba? Hardinero. Nga wa mo ka bantay atong nga itong gipatay nagpadala siya pud katong usa ka tag-iya sa uma. No? Tama. Nga pag-abot niya, gipadala niya ang iyang mga sulugod kato si Moises, katong mga sulong gipatay gyapon. Gipadala niya si Kristo, gipatay gyapon 200 years, 2000 years. Patay gyapon. Patay gyapon. Unya, unsa may giingon dito kay diingon man si Kristo. Kalutan pa man ipaabot aman sa isa ka tuig. Nga unsa ibuhaton sa aman. Muna naglinog-linog karon ang inyong iwali hinuon kamo nagadibati ikaw kamo mga safety kay nganong mo ingon magud na sila. Nganong sila kuno ang gibanatan, sila kuno giistoryahan. Nga maingon sila nga sila kuno ang nganong kuno sila magdebate yun. Kanang pag-ingon og yawa. Tama boy? Pamalikas na. Wala mo kasabot, pamalikas na. Nagahukom. Ikaw. Sure na ka. Instrumento sa yawa, mga pastor. Ayaw gid in town amo paghukom boy. Pasagdain na sila boy. Mananga ikaw nangutan naman ka. Itubag na ko. I'm sorry niyo ha. Kay mo angkon ra bagay sakit-sakit na. Tama. Pero sakit pud kay na kung ako po'y pastor sakit kay na ingnon ka nga. Isang pare sakit kay na sila nga. Mga trabaho sa yawa kunong naa sa mga pastor. Kamu mga pare, badlungan po na ninyo ang mga safety. Di pa kaulawan na tama man po ta. Di pa kaulawan naman po mo. Gigamit, nagsibuhat og seremonyas mo nang si Kristo sa Amos, basahan niyo na. Basahan niyo na. Humana ha sa title yun ha. Para masabtan niyo. Ang kalagutan ko yung seremonyas ug yung kapistahan. Ana, siya aro wala mo kabaluan na. Dugay magkadagay mo sa simbahan kanang mga pilosopi niyo. Pilosopi mo na boy. Pilos may supuhon ba ang balaod ni Kristo pasilyuhan Tama gid. buhat laing balaod gawas sa balaod ni Kristo. Ako naman nang isulti karon kay karon pod makita na po nako siya magilak na pod niya ako pag inon nga ako pag aman ako pa ning kalutan ako pa ning isang yaw maimbalita unsa ako man ako pagsangyaw kay bisan din ni sa atwa mangyamid ang mga tao mga nilang
kung magkinahanglan sa ilang ayuhon. Yung naulaw na ko sa Dios. Naulaw na ko ba? Unsa pa imong pangutana? Ano magkaingon man sila kung wala nga ginegosyo nila ang amang layang sikta ang relihiyon. Ya, ang Katoliko ba wala bang negosyo? Abay gisulti na ni Papa Jesus ay. May kita ka anong 10% parang ang katong nagwali man go dili naman to katrabaho boy kay sige naman to sulti. Sige naman to wali. Naman ang sulat sa San Pablo samtang mula ka ako pag tigom-tigom pod mo bandi parang gamiton ako sa pagwali. Naman 10%. Nga ilang gibirahan pod ang mga pastor kay 10%. Klaro man na sa Biblia. Pero kanang pagpangayo, kanang pagpanghulga, kanang mga donation, kanang mga bayad, labaw pas 10% kanang naibutang ko. buhat-buhata og activities, buhat-buhata harong maglabad lang ng mga pobre, buhat-buhata og mga stipend, buhat-buhata religious, buhat-buhata og kanang islat-islat. Nya nag-ingon man na ang Ginoo nga ay namugtipon og bandi kung maguyog-uyog na ganini mao na karon ang tribulation bantayon niyo na niya sige tagtukod-tukod. Nya simbahan na sa Dios. Buhat ang dagkong Israel. Nga gasto man na sa tao, dili man mo gasto ang pare ana. Tawa ng gasto para na matamot. Ako na isulti, I'm sorry ha. Alabaw pas 10%. Kinsa karon ang pinakadato nga reliyon? Romano, Katoliko. Ang kanang Manila Cathedral. Manila Cathedral. Ang tanawa ko na. Ako boy, gipakita na ako na boy. Ang kanang na nagtukian na, tinuod mo na. Tanawon niyo na. So negosyo gyapon sila day. Sobra pa sa negosyo boy. Oy, Kay bay pa tong 10% kay dili pa gitago. Boy, ako ala na Klaro isulti. pa. I'm sorry kayo ha, kay Katoliko gyud ko. Ani mo rin nako. Nagampo ko. Na gani ko seremonyas na di. Bugat kay mag-vibrate akong lawas kay ano man gusto man ko daydagon ako sila. Sama man ako si dayday nakita man ako si Bering Maria nagahilak na. Naduol lang pa Oktubre. Kartahan na pod na. Yung daghang kay mga kapistahan ni Bering Maria. Naon sa na milagro niya naman na sa Biblia buhat-buhat ni kanang mga milagro. Kasagaran sa France. oh, Naman si Kristo dito sa France. Wala. wala Si gyud. Kristo, mga Hudyo, dili mga Hudyo. Si Kristo, ana sa itong kasing-kasing kung nagabuhat ta. Tama, Sige, tagsip-sip. tama gyud. Ang tinuod ng Katoliko ha, mapaubsanon. Dili masaway sa Diyos yung ibalik. Kinano balaan mo din dili. Wala ko kamo, inianhe diri. Nga gipili lamang kung dili gibuhat nga balaan gilain mo, gibuhat balaan. Nanas balaan kasulatan, basahan nyo na. Na. Salamat. I'm sorry kay hait-hait niya kung gikuan kay naulaw na ko kayo. Maabot ni Maya. Binunyagan ko sa Katoliko. Pero patay naman pare na kung nagbunyag. Sumayo pa itong mga pare sa una kay may pagkapanahonan pa man to boy. Pasilyuhan pa man boy. Manang ibadlong sa Malakyas. Basahan niyo. Naghaladala. Nagbuta. Ugpi ang mananap. Basahan na Malakyas 2. Humanan niyo. Tama Niya gyud. ang iyo ilahara wag ibasa. Katungdanan sa mga pare. Ipapanudlo sa balaong. Di ba? Ana diha. Mga na iyong basahon. Barsikulo lang. Pero humanan na ang title. Napay-apan ka mo mga pare nga dito. Nana. Ibiya sa kamaturan. Yes, tanawa karon. Naa sila sa kamatuoran. Kung naa sila sa kamatuoran, wala nagahukom. Oh, tama. Dapat ang iyong hubaron kanang iyong gitudlo sa Dios nga amahan namo. Na gikinabuhi na. Wala gyud ko wala gyud ko kauna-una, wala gyud ko kadungog nga naa nag-vlog sila din ilang gihubad nang gitudlo sa Dios nga amahan namo. Sulat ni Mateo ug Lucas na. Wala gyud. Ikaw ra may naghubad na ako. Ang himpit ni Himaya, wala mo kabalo ana. Unsa may tumong na to sa tong reliyon, kaluwasan o padato ay? Kaluwasan o padaghanay ug membro? Kaluwasan gyud. Nag-ingon mga Ginoo dili kinahanglan ang libuan wala na sa Biblia o kamo nagabasa. Naa gyud na. Dili ko parehas sa mga pastor ha, mga pare ha, mga nagdebate-debate ha. Nga mo insulti kog asa ning ha, bersikulo kapitulo kay ang gusto mangita man gid na. Oh. Pahitaan niyo na. Ako wala ko nakabasa sa Biblia. Wala kay targon itong Biblia din. Oh, wala gyud. Nagbuhat tag laing balaod gigamit mo na yun sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Gigamit na to ang hostia, gigamit na to ang seremonyas, gigamit na to ang misa, gigamit na to ang Biblia. Nga kita lang kuno ang magabasa. Nan. Porting hagbunga na to boy. Yan sa pangutanan niyo. I'm sorry ha, ako lang nang gitubag kay murag wala naman gyud mo laing tubag ana. Tama gyud. Gawas sa paghukom. Wala naman po, wala may nailusot anak, gawas maingon nga, ayaw na nyo gamitan ng Biblia. Ayaw nyo gamitan ng Biblia para paghukom sa lawas dili. Mga nga naulaw na ko.
Wala ang mga tao dili na hinuon mo bag-o. Kaya dito na lang magsip-sip kanila. Tama, Sa gid. pagbago mo na ang mga bata, di na hinuon, uy, isog na kayo sa ginikanan, kadigsigig simba nila. Tama? Tama gid. Labi na, pahambog na po, kinaasan, Notre Dame ni Escuela, iya sa Katoliko. Unya, tanawa, ang mga bayraw nun. Unya, tanawa ang mga kinaiya. Nga, tanawa boy. Tama May gid. pang-gobyerno, kay daghang pang mga libre. Pero grabe pa, mubati ko sa gobyerno. Yung musip-sip sa gobyerno, ipadakop ko no sa gobyerno kung walay rehistro. Oo, pares ako ha. Dili ko rehistro ko naman. Bisag tanan mga pare, kinsa, nagatuo sa Ginoo. Ano din eh? Tanawa na akong gitambalan din, naagay yung gitambalan nga mga igsoon na itong mga Muslim. Gitambalan ginako din eh. Kaya isa lang atong pagtuloy. Tao. Tao. Kung dili tayawa o kinaiya karon ang musuko na nila, di ba hingan lag yawa? Di yawa. Kana ang kanang musuko ni hingan na ni yawa. Maingon po to. Yawa o tanawa ang nagkomentaryo niya. Basahan niyo na nagkomentaryo ana. Tama gid. Di, si Kristo ra ba na sa tao? Tama. Na gid. Ingon niya ang tao maoy magpataas nimo dili ikaw magpasigarbo. Tama gid. Komentaryo lang mo sa among vlog, pero kung mong komentaryo mo dili ko pareha ninyo nga mutubag kung tubag wala sa Biblia. Pagbasa mo Biblia kamo mga Katoliko kay mao na nang giingon nga kinahanglan ang gusto daghan nga pamaagi. Ang dili gusto Daghang kuan, lusot daghang kailangan dahilan. lusot. Daghang dahilan. Daghan kay dahilan. Rason. Ay dili ko na makakita sa Biblia. Ang ilang pagtawag mao ni ako namatan o biya kamo sa inyong naandan nga pagtulunan. Biyain ninyo inyong pagtuo-tuo. Tama? Tama gid. Naman na sa Biblia. Mo na mo reflect ko boy. Oh, ha? Naitip anak sa Ginoo ha. Inigbalik niya, magpadala siya sa kaanak sa tao, sa iya ko ipakunsa ng Espiritu, mo reflect sama sa bituon kay si Kristo mao naman to. Ang kahayang sa bulan sa kabundagon. Tama gid. Bituon mo reflect lang sa kuha. Anigon mo din kay basig pakitaon pa mo musab ko. Nya, sa may gahom na ko Tama. boy. Wa mangani ko i-cross nga gikwintas wa mangani ko. Galakaw-lakaw ra mga ikaw kang simple. Tama gid. Magputi lang ko diha sa kuan kay ano man. Kaya ang tao man kun mutuo man sa tao nga nagbisti-bisti ana. Props lang na. Pero nga mang daghaman nakakita bisig nag-short lang ko nihilak siya kay taas ko no kayo kung sanina. Tama. Basta kamo po nakakita ipamatuod niyo nung anong madlok man mo sa mga pare nga mutapos naman ning kalibutan. Mudaonog naman ni. Tama, Ingon nga kinahanglan isulti ang kamatuoran. Kaya ang kamatuoran maghatag kagawasan. Kung ikaulaw ko nila pagsulti, ako gigamit, ikaulaw ko niyo boy. Ikaulaw ko kamo inagabot sa tribulation. Tama gid. Karon Karon bisig panidaan ko nila din niyo. Negosante kay kung dako sa una. Manunudlo ko 5 years ko diha sa simbahan. Wala abot pa ko mga 3 years plus pa gyud 8 years kay diha pod connection lang gyapon sa simbahan akong gitrabahoan. Mga poros Grabe, ni no? mga bansa kinayan mo na ingon nga nagsigitag tabang tanom og kahoy sa kinayan sige tag limpyo ang anak dito pero tanawa ang mga dato sige pug sunog tanawa ang mga dato sige pug buhat og mga carbon dioxide di ba nya karon ang ginaingon ako nga kinaihan boy ang atong kinaiya na tanawa mo kinaihan na suplado mo kinaihan sa mga CFD mo kinaihan sa mga taong tigdebate dili maminaw mo di Mao gid nilang kinaya. ito is ng kinaiyahan Muna anggi ingon sa Ginoo tanawa kung magsasangyaw ka natigulang na lang ang mga tigulang wala gigisultian sa kamatuoran nagsigigsip-sip yung pare karon ang katong mga tigulang nahawa ang pare niyang dapitan niya ang mga tigulang gigalam Wala na. dahil lang Kalimutan kay daghan kay amahan sa nagkadaghan ni noon mo ni samot yung kadautan wala na sa Biblia Agad. atong 70 ka pare ni Nabucodonosor tama Samot jud. basahan niyo na naabang pare diha nga dito mo magpakisayod na kailang giangkon ko na si Pablo nga pare daghan kayong pagbadlong sa mga pare isa lang ka sumbingay di ang kuno niyo ako boy dili ko mo angkon kung salamat gid sa una kay mao di nga dili gid ko gidamgo ko nga dili ko pasulog pare kay siya day ang mubuhat nako nga tinuod nong pare tinuod ba siya man ang nagpili nako mo mo repliko sama ni Kristo nga ako kani sila musuko sila nagpataas ko ani dre para makakita gid mo sa kamatuoran
Kani akong gisulti na sa kamaturan, wala ako nagbuhat sa akong kaugalingong pagbuhat mo sa man ko. Kinsa ra man ko. Kinsa ra ko, sinuli ra ko, nagwali lang ko. Pero ako nakakita kay pag-abot sa kamatayon sa tao. Labi na tong mga buotan bagamay boy. Sige, duol-duol na ako. No, tama gino, nagdumot ko atong igagaw na ako. Ako naman ang gisulti. Wala na nakasulti, wala nakakita. Abot-abot na. Mo nang sumbi nga yung pagkasulti. Busa sa daan mo. Ha? Wala mo kabalo sa espiritu ng pagkabusa, basahan nyo na. Title God ang pagbasa niyo sa Biblia, parang dili mo malibog. O God na magtanaw God ta og teleserye kinahanglan sultaan na to unsa ang title kinsa ang nagdala. Sana may noon na ay nga miingon sila dili ko no inana ang pagbasa. Yes, mo na sa unang gipasilyuhan. Kaya ang kalibutan man giangko naman kasi Kristo nagpabilin mo sa langit magbuhat sa bagong yuta bagong langit katong mga tao nga maalamon boy. Iyan abot niya kung nakaila ka niya mudahonog na kay moabot na kayong tingog gani sa tibok kalibutan kani espiritu karon na muduol ang muduol lang gusto ka nako dapig ka nako dili gusto makigbato ka nako busa kamo mga simple kamo mga pare kamo mga pastor ay mo kabala ka dili ko mangilo kay dola ko simbahan wala ang simbahan nga gitukod nako mao tong simbahan ni Kristo sa akong kasing-kasing nabunyagan ako sa Katoliko manong naulaw hinuon ko sa Katoliko paabot sa mga CFD. Naulaw ang manggani ko sa pare sa una giingnan ko nga dire ang mga pare di permis ako mga pare wala ko gianhi dinhi sa kamo mga leader ani mo na ako diri ya tama mo kani yung pagpanguros patayin niyo per kanunay si Kristo sa cross ayan ang panguros Tama gid. isulod sa una pagawa sa babaw kamo mismo magbuhat o pakitaan ako sa ilang buhat bay ilang pagtuo nga walay buhat o sa panidin nyo na tipahan sa balaang kasulatan na kung adunay nagasulti nga sila ang tinuod sila sinugo sa Diyos, sila nagpataas na sa Diyos magpakanaog sa Diyos okay, mubalik yun siya mubalik na siya, naana ang espiritu ipadala niya una niya, muna na ang pamanunon niya, pagabot samahan nga siya man ang alpag omega, mayingon siya wala, kuda kaila ka niya, busa ka mo mga napulo ka dalaga, pagdala mo mga reserba ang reserba ninyo pagpaubos reserba nga mga pulong isulod na inyo nang gikalo ang helmet niyo mo ang pulong bala ang kasulatan og kinahanglan isurrender ninyo ang inyong pagtuo dito sa Ginoo di ba ang pagampo surrender ang inyong kasing-kasing kinahanglan ihatag ninyo ang inyong lawas ihatag ninyo espiritu ang kaluwasan himaya ang kaluwasan pagpaubos pagpasaylo og tumbi ninyo ang inyong pagtuo tuo mo sa Ginoo kinahanglan magpaubos gid hait lang mo manulti. I'm sorry kayo. Ako na lang gidugangan nako bro ang imong istorya o pare mga bader gidugangan na nako na amoy vlog na kay naulaw mo daghang inong komentaryo sa bagay. Mas maayo mo tong daghang komentaryo kay daghan man ang viewers nimo. Pero tama gid ang giingon sa Ginoo. Ang gamay ra gid ang gusto nato bay. Tama gid, kamay ra gid. Salamat kay inyong mga pastor do ay naka-echo ninyo. Pero sagdain na lang na kung maka-istorya maka-debate na kayong isa di maminaw dili magid mo makadaog na wa gi madaog sa debate boy wala man yung ay nakamugdebate lang ngay lang na usik-usik lang gapunan kay way makadaog sa debate boy kay gitudloan mo mga pilosopo manang lisod gud kay magdala sa atong pamunuan puros mga abogado kay ngano man naanad man nagdebate Naanan jud ay si Kristo nag-eskwela ang mga mo na ingon ano man gudaghan mang mga bright ato sa unang panahon boy. Ang mga tanan ako ano mang si Kristo katumang hinuong walay mang alam walay kahibalo ang ihanggi dala. Nadaghang mang bright. Ay kung ingna nga mango si Kristo. bitaw ano Nya bitaw mao man ang inyong Gidiyos. Nya karon ang inyong Gidiyos karon purti mang mga bright na hari na daan. Kortahan na daan. Nya si Kristo sa una. di bali Di pakatao ni Birhing Maria. Ni Jose nga panday. Pero siya ang pinakadato kasi siya man taglihas kalibutan. tama Nga karon kaysa inyong Dios. ang dato man kay sila ron I'm sorry ha, mga Santo Papa, dili ka pwede mo Santo Papa, wala kay trilyon. negosyo gyapon kina naigo ra gyapon tong chip de siya misulti ay murag naigo lang siya I'm sorry kayo, maigo ang mambod mo god. Ay dili mas mayo pa dili na lang mo debate ako na lang god. Paubos na lang god. tama kay mosumbalik Parang dili ni modahulog ang kalibutan. Ang akong problema nako boy. Ako sige ko ampo mga pagpaubos mo pasaylo mo ay nagamit ang Biblia para mo di ba? Kung aduna kamoy kahibalo mga pilosopi ay gamita magpalayo kam ko na naman sa Biblia. naagid Modahulog ng kalibutan. May pa natong isulti karon. Ako na iawhag mga pastor, mga pare, ako nakasabot. Isulti na to.
ang gisugo sa Dios kinahanglan ang mogawa sa baba ugaw ka na. Kinahanglan pinaagi sa buhat makita ang atong pulong sa binuhatan isulti na to ang hingpit nga kaluwasan musilaob gining kalibutan sultian ko kamo bisa ka ng mga nuklear moboto na ang nagasuri ko wala ako nagasuri nga tawhanon nagawali-wali dito matong di bago lang ko dito sa Sarangani sa Cagayan tapos Cagayan ako ra sa Davao naghilom lang ko ana dito kaya ang mga espiritu nga gipabantay sa Dios Amahan dito nagpingit na boy nag-uol sila boy ang nag-explain ako na sa YouTube i-follow gumin niyo sa YouTube katong i-explain ako nga sila gipabantay sa Amahan niya pero na may kahigayunan kanya na sila yung mga tao nga gitagaan o mga pulong aron mahimo na mga anointing mga tao ba magibuhat gani nilang nga na yung mga orasyon na yung mga anak dito aron ang mga protection sa mga tao manambal sa mga tao nga naama po'y hakog nga gitagaan po nila sa ilang gisaligan nga guol po kay itong naghatag gahom kay basi ko na sila silutan sa Diyos Amang isulutan naman sila ubat ng mga alien mga engkanto mga tabi abi niyo pa yung pare dili mo sa una dili mo tuwa ni engkanto agta kaning kalag dili mo tuwa na pero karon nag-exorcism lagi sila si Father Darwin mo na naulaw lagi kay ko tingalahan po kaya sila pag video gud mo kay isulti na sabad kinsa mo na paampuon mo ni Bireng Maria nga ano man dili na hinon mo to ang tao ni Kristo dito na ni Bireng Maria puting ula po di Mama Mary kaya si Mama Mary na si gahom sama ni Kristo iya na lang tunggi luwas na si Kristo gingnan pag babae aniya ang imong anak aniya ang imong inahan gingnan pa manggani sa babae na karon sige magsip-sip ni Bireng Maria suko si Mama Mary gipakaulawan ko na siya gipasidyuhan pa man sa una ni Kristo ayaw sa sulat ni Daniel salamat og mayong hapon kaniyong tanan ako lang gisulti ang kamaturan kay nga maturan maghatag kadto kagawasan kung magawasa ta sa balaang kasulatan may kagawasan kita nga magwali may kagawasan kita nga maawit may kagawasan kita nga mangayo kay dili madungog ang atong pagampo ko nga doon natay jutay nga sala so mangayo ta karon nang biyaan nato mo nang nagapandong ko karon sa mga tawo moduol ka nako dool lang mo nako kay kung magsuri-suri ko dito nagapandong ko ako po'y mabugatan kay maulaw man pug ko sa akong gipandungan boy kay libakon pa ko ang uban gud mamapagod sa ilang ulo kay makakita magbuslot akong kamot hayag ang uban gud murag aksig matumba kay mga badman sila tama gud kamo mo duol dinhi wala mas maayo man gud nga mo duol gud boy mohangyo gid ako boy kay giayaw na kasi imong pagtuo bisag mga masakiton ugma kung mahatag kog hiling pero kagawasan nang gito akong ihatag kanila kinahanglan gyud nga ikaw gyud mo adto kinahanglan gyud nga ikaw gyud maningkamot kung masakitan ka maningkamot ka ikaw mag-offer gyud manipagtuo offer mag-unsa man ko nga sige kog sulti nga ako dakog pagtuo sa Dios nga kamo wala nagatuo ana ingon si Kristo dadas tambalanan giayo kasi mong pagtuo salamat o mayong hapon kanatong tanan ang Dios unta matag pa nato kay gayunan boy kinahanglan mo daghan pa gyud ta nga magampo nagasurinder sa Ginoo ang atong kinabuhi kay mulinog ni boy mo silaog gining kalibutan mo na karon nga daghan karon mga siyensya mga scientist nga nanggool na sila pag-ayo daghang mga tao nga naay mga negative vision nga ako nagwali sa mission ambition lay ang mission anay vision kanang mga negatibo sa umaabot kay ang Dios bara-ibara ngipon sa mata kung dili ang sa dili gusto nga buhaton sa imong isikataw ayo buhata kanila kung dili kag ingnon nga yawa ayo papakingalan og yawa kung dili ka debatehon ayo papakigbati kung mo na sa kuha boy nga dili ko makigdebate boy ano lang tanawa lang niyo basahan sa balaang kasulatan kung wala na pasaylo alam mo ko niyo kung wala na tama kung nagpataas ko wala man podagoy ko nagpataas boy di biya man ko sa kong negosyo wala tama gud na naman koy pamilya mo musabot naman mga tao na ko sige lang mag-unsa man na nga dato ka nga magpagpaimong kalayo sa impyerno salamat ang Diyos kanunay mag-auban ka natong tanan salamat ko lang